sa libro sa Panultihon or Proverbs Kapitulo 3 versikulo 6 nga salig sa Ginoo sa tibuok nimo kasing-kasing ayaw gyud pagsalig sa imong kaugalingong panabot. Tulo kapi ang atong panamalandungan karon: pagtuo, pamilya ug panginabuhi. Unsa man ang pinaka-importante nimo. Subo pamalandungon na nga naay mutubag ani, naay mga tawo nga mutubag nga ang pamilya mao'y pinaka-importante. Mao man gani nga wala na sila panahon sa pagampo, pagpamalandong ngano man tungod kay kulang pa man gani ang ilang oras sa gimbuhaton, kalihukan sa pamilya, eskwelahan o sa ilang mga trabaho para ipakaon sa ilang pamilya. Mas subo pamalandungon ang uban nga moingon nga ang trabaho, kwarta, pagpangitag kwarta mas importante sa tanan. Kay kasagaran ini mga tawhana mawad-an na o pagtuo sa Ginoo, kay maghuna-una naman sila nga mabuhi gihapon ko kung walay Ginoo. Ina naman nila ang tanan nga gikinahanglan kuno, balay, sakyanan, daghang kwarta. Mao na nga gitawag nato na og spiritual tragedy, kapildihan sa ato ang kalag. Mao na nga gipahinumduman ta ni Haring Solomon, dili kita magsalig sa ato ang kaugalingong panabot. Kaya nga kung mao ni atong nasaligan, dagkog posibilidad nga ang yawa mo maniobra nato, mo control nato, dali ta kaayo masuko, dali ta kaayo mangluod, dali ta kaayo ma-depressed, mawad-an og umoy sa kinabuhi, dali kaayo ta manimalos kung naay mga tao nga magbinuang nato. Ingon si Socrates, ayaw gid sukli og dautan kung gibuhatan mo dautan, kay ang pagpanimalos alang lang gyud sa Ginoo. Mao na nga mosalig gyud ta sa Ginoo, atong ihalad ang tanan ngadto sa Ginoo. Mapobre man ta og maadunahan, atong ihalad sa Ginoo aron maangko nato ang tinuod nga kinabuhi, ang tinuod nga kinabuhi nga dunay relasyon sa Ginoo. O ato lang ginang matagamtaman kung mosalig ta sa Ginoo.